Hayigsoon, mayong adlaw or mayong gabi. Another day and opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. But before I share the word of the Lord, gusto lang kay encourage kung unsa jud kay importansya ang iyang pulong sa tuang kinabuhi. The word of the Lord to correct us, to remind us, to encourage us, and even magahatag sa ato kanang happiness, joy, peace. Mao ni ang iyang purpose, iyang pulong, and also labaw sa tanan ang kanang salvation. Pinaagi sa ato ang pagtuon sa pulong niya, dili nato mag-gain ang understanding kung paano maluwas ang usa ka tawo. The word of the Lord found in Psalms chapter 9 verse 2. Mao kini ang gisulat ni David, ana siya: tungod kanimo mag-awit ako nga malipayon, awiton ko ikaw mga pagdayig o Dios nga labing gamhanan. Nindot kayong pulong sa Ginoo, it because the word of the Lord gina-emphasize niya kung unsa jud ka maayo ang Ginoo, which is mao kini ang life ni David. Nabala nato kung kinsa si David, kung unsa ang iyang life, kung kinsa siya atubangan sa Ginoo. So ang ginabuhat ni David, which is ang pag-worship sa Ginoo, Almighty God, mao ni ang gina-worship niya. Wala siya kanang ginasayang nga oras para mahimaya ang Ginoo sa iya, which is to worship Him. It because sa iyang expression, which is ang pag-worship sa Ginoo, mao kanang part sa happiness sa iyang kinabuhi. That's why even nga dili man ta si David or lahi-lahi man tag kanang mga gifts or kanang skills or talents nga gina-entrust sa Ginoo sa ato, as long as we worship and honor Him, we know nga ang Ginoo mahimaya sa ato. That's why if your life kanang muulaw ka mag-worship or even nga mag-pray sa Ginoo, I tell you nga buhata ka na, mag-start ka sa private room or sa imuhang kanang kinabuhi nga walay makakita sa imuha kung paano ka mag-worship sa Ginoo. The word of the Lord nag-remind siya sa atua kung unsa jud ka importansya ang iyang pulong. And through the relationship of the Lord, nagahatag siya sa atua og kanang confidence para mag-grow ta spiritually. Sama sa iyang giingon diri sa Psalms chapter 9 verse 2, mao kining gisulat ni David, ang iyang commitment sa Ginoo, which is ang pag-worship jud, and even sa iyang kanang pagka matinud-anon sa Ginoo, unsa ginabuhat sa Ginoo siya, gihatagan niya siya og kanang confidence sa tanan nga mga butang.